Hi, mayong buntag. Magampo na sa tas Ginoo no. Pasalamat ta sa mga gasa, grasya, kinabuhi ug labi na gud sa mga tawo nga duol nato kay magpatambal no. So ubanay ko ninyo magampo ta atong litukon tong gitudlo ni Kristong pagampo sa Dios Ama, ang Ama namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagtuo, sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinuno alosa kami gikan sa mga daotan. Lord, salamat kaayo sa mga gasag grasya matag adlaw ug labi na sa among kinabuhi ug sa mga tao usab Lord nga nituog nisalig usab sa atong gibuhat, nakiguban o nakigambahan nato ug kami Lord nangamuyo nga unta ang among pagabuhaton amo ang gihuna-huna mahitunong unta diha sa imong kabubuton. Labi na gyud karon Lord sa mga tao patambal na ko dire, hinaot ko nga imo silang ayohon. Wa ko'y mamhimo Lord kundi nimo itugyan o itugot na maayo sila pinagi sa atong mga pagpaningkamot sama ng pagpainom na ko nila mga tambal o pagpanghilok. Lord, kining tanan sa kanunay akong gisalig na nimo diha ang tanan nga akong ginabuhat. Matag unta diha nato ang pagtabag sa atong kaigsuonan. Diha mahiuyon sa imong kabubuton. Kining tanan Ginoo akong gipagmuyo akong gihamyo sa imong tubangan nga unta tabangan ko sa imong bugtong anak Ginoong Jesucristo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Og sa akong mga kaigsuonan, salamat kay sa inyong pag-uban nato no sa atong mga pagampo. Mao ni akong debosyon sa akong mga pagpanambal. Naara po dinhi akong balay tambalanan katong makakursunada o katong dunay pagsalig usab. Suway mo dire kay pre atong examination, libre atong check up. Unya mo painom po ko sa akong mga herbal nga mga serpentina. So usbon ako, naara ko dire sa may mental Davao City sa may Nyuloon. Dodong Boy Sir, inyong igsuon mananambal binisaya. Ug salamat sa Dios grasya kagabi sa gihatag niya kanato. Good luck and God bless.